Balik kita sa tuang importante yung kayo nga topic mahitungod sa kabuhi, acid reflux, gastroesophageal reflux disease, hyperacidity, ulcer, no? Dagan kayo ang nangutana kanako kung unsa kanang gitawag og mga bland food, no? Kay magsige man kita giingon nga avoid this, avoid that, muni diha inana. So unsa ang mga bland food? Ang mga bland food ato kanang makita kalagmitan mga plant-based kana siya, no? So vegetables ra gyud kana siya kanang bland food nga walay mga timpla pare ng mga lauoy, isagol sa tinola, isagol sa unsa pa kana ang chop suey dili kana siya bland food because daghan kaayo kana siya og mga sagol-sagol. So simple lang kaayo nga mga pagkaon ang mga bland food. Laktod pagka istorya walay lami, no? Walay lami sa atong baba apan sa atong tiyan lami kaayo na niya, no? So muna yang kinaham aron dili mo andar ang ato ang acid reflux, no? So ang mga bland food ato kana siyang makita sa lauoy, no? Umingon tag unsa man ang lauoy kalagmitan ra ba karon mga millennials way kalibutan unsa nang lauoy. So lauoy is puro gina siya vegetables, mga green leafy vegetables, no? Kamunggay, mga tangkong, kamuti, saluyot, lamugo na siya tanan, no? Dayon mao kana siya gitawag og lauoy. Dayon ang tinula, of course, kaila kung tingalita ng tinula, isda nga gitula, gibutangan og mga utan, napoy ubang tinula nga wala gyud utan tungod kay doon napoy mga tawo nga dili ganahan mo kaon og tinula kung dunay utan kay kuno ako pang pagumangkon sagbutan siya. Mao na nga naay ubang tinula nga ang ibutang tomato kanang onions, no, mura gid nay ibutang sa tinula dayon. Maura kana den mga isda nga tilugon. Ningon po dahil ang mga bland food, ang mga millennials, unsa man ang mga tilugon? Well, ang mga tilugon kalagmitan, may isda kana siya nga mga mahal. Sama sa tangigi, sa mga lapu-lapu, sa mga maya-maya, sa mga aritas barato, mga lagaw, kanang mga malitobong, diwit-diwit, no, mo kanay mga tilugon kadtong kalmitan na siya kana bang dili dugoon, kana dili dugoon, no, mo nay mga tilugon kanunon sa mga tawo nga dali ra matungi ang kuan ang isda nga sambagon dili na siya tilugon, dugoon kana siya, dili ganina kanon sa uban kay makakabuhi kuno, no? I do not know how true pero ako dili sad ko mo kuan na lang ana mukaon tungod kay akong mga friends nga dunay acid reflux mo yun nga ayaw gaon na ng sambagon kay makakabuhi. So no, bulinaw is one of kani mga nutritious nga fish, no? Tung bulinaw nga dagko gagmay, no? Dayon munay gitawag natong mga bland, no, mga bland. Nindot na siya kana sinugba bland food na siya, no? Wala may lami ang sinugba. O lami lang na siya itusnob nimo og mga sauce diag unsa pero bawal man sad ang sauce, no? So kana gid siya murag tinapan ba? Murag tinapan pero ang napoy ubang mga isda nga sinugba nga lami sad gyud siya. Pareha ng indangan, lami gid ang indangan bisag unsaon nimo na siya kuan. Lami gid na siya kanang mga tangigi, lami gid na siya isugba. No, uban pang mga isda diha nga kanang basta mga mahal, no? Mahalon kana siya. So mao kana ang mga bland food sa mga pagkaon, mao kana siya. Kanang kalubasa, mga bland man na. Kanang mga pichay, saluyot, mga okra, mga alugbati, mga unsa pa nang mga slimy, mga kuan na siya, mga bland na siya, no? So munay kinahang kaayo sa ato ang ginhawaan, no? Pero ang atong dila ana I'm sure dili ganahan. Dili ganahan ang atong dila. Pero ang atong tiyan ganahan kaayo ana. So uban pa nga mga bland food kanang mga itlog nga gilungag. Hard boiled nga itlog, usa na siya sa bland. Bland na may iban na dili mo kaon ni ana tungod kay ilang gusto katong sunny side up. Apan ang sunny side up manggod pod og daghang mantika makadaot sad sa ato ang kuto-kuto, no? So naaman say unsa ba nagtawag poached egg kana bitang tubig ra ang giluto. Although sunny side up pero
tubig ra, no? Pero mingon man sad sila nga dili kuno maayo ng malasado kay doon na po kuno'y mga bakterya, no? So anyway, depende lang kung moangay ang tiyan, depende man kung na sa angay-angay, no? Ako ganahan jud ko kayo ng malasado unta. Ganahan kay ko, no? O sunny side up o scrambled egg or boiled egg. Ako na naguntahon ang boiled egg kay murag okay ra kaayo sa akong tiyan. Okay ka ba siyan? Oh, so ingon ana, no? And then gamay lang. Karon to be honest, after sa ako ang gallbladder surgery or removal, okay na ba akong paminaw? Okay na. Murag, makakaon ako bisag unsa. Pero dili lang po ko magpabadlong, dili lang po ko magpasulabi, no? Kay dili ko ganahan manambok, no? Dili ko ganahan manambok. So, mao kana mga bland food, no? And then sa drinks, tubig ra gyud. Mo ginay bland drink nga sakto. Bland ka wala siya tasteless, colorless. Sa pailain na ng description sa tubig, tasteless, colorless, pero okay kaayo ang atong tiyan dihang dapitan, no? Ayaw magtuon ang masigin og tubig manambok, dili na tinuod. Ang makatambok kanang magsigag ka og carb. Unsa man kanang mga carb? Kanang mga white rice, kanang mga bread, kanang mga cookies o kanang mga sugary o taas kay na makatambok gina siya nya dili ka mag-exercise, magsigir kag lingkod, sigir katulog, sigir tan-og TV, mag couch potato, magsigig tan-og Netflix unsa na diya, magsigig dok-dok. Oh, ambot og unsa gidok-dok, Instagram ba, Facebook, WhatsApp or unsa whatever, no? O magsigir ka diha ang imo ang lakaw-lakaw duha ra ka oras parang imong lingkod 8 ka oras, alkansi mong calories ana. Ganahan ka ing kuan ana tambok, no? So mo kana ang tubig dili makatambok. Actually maka-slim kana siya tungod kay mo wash out man na siya sa mga toxins, no? Kanang uban pa diha. Doon ako igagaw nga hinginom gid siya tubig as in wala roy manambok. Sexy gihapon bisag 70 na, bisag 80 na, magsige man og inom og tubig ug gutomon siya usahay tubig ra yang imnon, no? And then mao na siya, mao kadto ang mga bland food na magoy mga tanang unsa ko nang bland food, usa ka nang mga way lami, kanang ice cream, kanang mga ice candy, mga uban pa diha, dili ta ana kay dili na siya bland. Dili na siya bland, no? Unsa may opposite sa bland? Mo na sila, no? So mo na sa dagkaon anang mga ice cream, anang mga diba natagon sa na diha, no? Kanang mga naa anang mga fast food kalagmitan dayon mga creamy kay taas mo na sila og sodium nitrate, no? So dili gina siya pwede. So unsa pa ang mga bland food? Sinugba, mga lauoy, tinap-an, unsa pay lain. Sa mga fruits mingon tingali kamo nga wala na gyud tay makaon sa fruits, naabaya ang saging mo ingon man ang akong gastro nga dili ka magkaon saging kay aslom ingko. Daghan man ang variety sa banana, dok, asa man ana ang dili nako kanon tanan basta kay saging. Hala, naabiyay tundan, naay kusta, naay bulungan, naay tudlog dato, naay kanang naang pinipita o daghan pinang klase sa saging. Kadisnon, kanang atong lungagon kalagmitan kadisnon na siya. So pwede po na siya kanon nimo hilaw. Kay dili ra makakuan sa stomach pero di man sad kay mo so ko lang uban anak kon hilaw. Ako mukaon kay ko ana. Sa una kanang kadisnon kanon ko lang na siya. Nganang wala giluto. Dami na siya, no? And then apple, na may apple katong red apple, red gid siya nga red. Red dili nang mga green, mga unsa pa na diya. Red apple, tsada po na siya para sa tummy. Dili siya aslom because mura-mura siya lamig kamuti. Kanang kamuti nga kanay bitang kamuti nga tilugon po unsa ginangalan ng kamuti ha kanang labo o mura siya lami sa kamuti nga labo mo kana siyang red apple. And then avocado, pwede po ang avocado makauna nato sa mga kabuhi sufferers, no? Katundo na mga acid reflux. Avocado, papaya, makakaon kog papaya gamay lang
no, and then unsa pay lain ana avocado, papaya, star apple, no, and then watermelon, uban pang mga fruits, daghan mang fruits nato nga pwede ra pud ta makakaon. Ang marang, kanang marang kaya na ko nang kanon ang marang sa una, sa linghod pa ang mga balili. Sa bata-bata pa ko, kaya na ko kanon ng marang left and right, ana no, ako lang gina siyang kanon, no, so inaana ang marang, pero karon kanang 5 ka marang murag lisod na gina nato kanon og panahon nato ngod kay makakabuhi pud kana siya. Durian, I'm not into it, dili po ko nga durian, no, so inana. And then tisa, lami binang tisa, pero wala ko mo angay anak niya kay mo lagi kuno dayon, pero lami ba na siya. Talagsa na lang kakita karon anak, no, talagsa na lang. So more man tingali kadto ang mga bland food, basta anything nga dili ganahan ang atong ang atong dila, mao kana siya bland food. Oh, pero ganahan ang atong stomach. Ang dili ganahan sa atong dila, ganahan ang atong stomach. Ang dili ganahan atong stomach, muna'y ganahan sa atong dila, which is asa may maayo, arikos bland food, kay dili man makuan ang ako ang health, ang akong panglawas, di man kong bagdaw, no? So mao lamang kana mga palangga nako sa kahanginan, no? As usual, remember this: for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him shall not perish but have an everlasting life. So mao na siya, whosoever, free will, kinsa kadtong, kana mang mga kinsa kadtong. Ang tanan, atonement is for everybody, universal, but salvation is individual. Have a good and godly day, everyone, and please remember, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So salamat kaayo sa inyong kanunay nga pag agwantag paminaw ana inyong nanay. Thank you so much. Thank you so much sa nag-subscribe, nag-like. Salamat kayo. Have a good and godly day, everyone.